amigo. Ay, labang na tana. Ay, mga amigo. Pasensya na, karon lang ako balik og vlog. Kay tungod sa kapulian nga dili kapugngan og karon manlakaw mi ngadto sa manuaw mi sa akong inahan mga migo sa taboylan. Wow. Manlakaw na mi. Sige mga migo. Sudlay ma. Sudlay kuno. Sa amin ma. Sa amin po kuno mga miga. Bintana ma. Tapos na. Okay, let's go arrive because the time is gold. Sige na. Just wait for a while. Nag-uwan. Okay. Magdatag payong. Payong mga miga-migo noon sa Sige, bye-bye. Just close the door and lock the, you know. Na. Di mo sapatos ipanood gunidra mahal. Big magmapla tay naguli ay kagulan imong tiles nga mahalon. Ang kao mahal.